Matthew 7:7. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Manggihatagon ang Ginoo mga kasama. Naay panahon sa atong kinabuhi nga bisan dili ta mangayo, muhatag siya kanato. Apan ang bersikulo o kining Matthew 7:7 maayo nga pahinumdom sa atoa karon nga kita mangayo, mangita, manuktok ta sa iyaha, material, spiritual, ubisan unsa man nga aspeto sa kinabuhi. Kay ang Ginoo mga higala maluluyon nga dunggon ang atong mga pag-ampo. Bisan pa man ang tubag niya, yes, no, or wait. Have a meaningful Holy Week mga kasama. Ako, si Radyo Manrens Barbarona, Tatak RMN.